Hello guys, good evening everyone for today's vlog guys. Maopay pagumana mo og pangaon Ginoo ko in Jesus name karon pa mi nakakaon dagko kayo mo ang itlog organic egg. Akong pakanon si Inday ano niya may. Upat ka buok ang among organic egg. Nara guys Karon pa jud ko ka vlog guys kay na busy man mi ganina guys ang tumigtuburan kay nagkuan mi nang limpyo mi sa boarding house. Nya wala man mi ka merkado guys, among gipalit kani lang sa mga instant noodles. Kani lang sa among gipalit og ato ang kanton. Nagpalit lang sa mi ani kay kapoy na atong merkado og ato ang sardinas nga nabilin. Dayon egg. Apod tay milk, nay gatas diri gaahab sa hotdan kagatas. Nun po na ko sinapakay gat ko nito bida pa nun ako sa inday gatas. Nay gamay. Dili ko pili ko kanay sa kuwaler. Atong timplahan ako Inday Beauty o gatas guys katong nanganak na ko nga dugi. Ano man? Dagaan naman mo ni daddy og kuan. Tas durong gamay ya. Wala. Nadulang ko sila ganina ni kuan. Mati ko sina ko durong. Nara. Wala, anong basa man kay na siya? Agoy, man kagikan dudong. Magtimpla ko guys og gatas ni Inday Beauty guys. Kay ano po niya ko ang cellphone mukuha na po siya. Anaan na lang ihangad ana guys kay matuwang siya guys ato ang bahalag against the light sa nakita ta. Powder milk ang atong ikutaw ni Inday kay bagong na ay nanganak kagahapon. So mo ni ako ang ipasay para maka kuan siya og milk. Ayaw. Okay. Paghanon na to ang milk kay para dili siya lasaw. Dara guys. Ang milk ni Inday. Ayaw. Unsa man na siya oy? Ayaw kay nabusog naman kain mo gipakaon naman mo daddy. Tong tiridor diri may. Hindi magamit. Bawo ang patong niya. Ay, ang diri. Ito man dong. Basa ra ba kay ka? Nabasa ka? Kasi mong mama yung taon ni dong, ikaw nagkaon ng kagkatpod. Di man ka mukha og loto, di katpod ka. Hindi kayo manghilap ang anak ni Inday no. Ha? Dili na kayo manghilap. Manghilap o mabulag sa iya ha. Di para gapon yung anak ba. Sige hilak. Kana ang iyang anak pag mo kuan na ang mata ana mo buka na. Lakaw-lakaw na dili na kay na istrikta si Inday Beautiful. Karon na sa istrikta nabaguan mo na siya. Strikta kay mo Inday Beauty guys kay igihan kay siyang anak. Pero kung kami mo dool guys, dili siya masuko. Pero kung mga dugi-dogs masuko siya. Ato ni ihatag ni Inday ron guys. Akong sagulan og uno tubig kay para mainom din niya. Pero init-init siya gamay. Pero okay ra. At least busog siya permi guys ba kay gatutoy baya yung anak di makabuok mo nang sige na ko na siya gi-monitor guys, sige na ko gihatan og pagkaon karon nagkaon ra to siya bago pero na po siya gatas. Dayon pagkakadlawon guys ako asyang paimnon o pakanon og kanang itlog nga fresh kay para kuan di siya magutman. Hoy dili mo sulod dire ha. Pasok kasi imong mama sugro pa kay paliw ko gabi. Awan na daw. Anong pati ka lang yung basa Pati naging gula na.
Sa laway yan ni kuan. Kaya, kung was ko. Li day o. Naro atong Inday Beauty. Ni ara siya. Inom milk. Gina. Na guys, dili jud ako na siya pa. Kuanon guys kay hinanglan gyud na siya og atiman guys, murag tawo gihapon atiman nun. Alright guys, nag-bring siya og milk. Limpyo na mong kwarto guys, gilimpyuhan na mo sa kung banana. Wala lang na mo tulgi sa diri guys kay diri na mo gibutang si Inday Beauty guys kay perti niyang pagka-istriktahan man guys. Na mo iring mo duol guys, masuko siya. Ara. Ga, binang trapo diya ga. Alright guys. Trapo nga pink. Trapo nga pink. Yung mga anak guys, oh cute kaayo. Naliwat yun sa kuan sa among husky labrador. Hindi kay trapuhan ra ng mami. Gaway kay nag-inom og gatas guys, nagtakilid kay yung mga anak kuan nagtutoy niya. Palangga kini yung mga anak guys, maayo kay siya motiman siyang anak. Yung anak ba kay nalibang yung gilimpyuhan. Yung anak kay para makatarong og inom. Kuan siya guys kay para makatarong siya inom. Nakit yung anak guys oh. Nakit kaayo. Ano man nakabuok guys, namatay ang usa kay wala na ko nabantayan ba dito ko sa sala. Kay may anang gud akong banana nga kung mga anak daw si Inday, di daw nako duolon para daw dili maglangi para daw makaanak daw siya niya. Ako ako wala na ko giduol guys kay mo maingon kong banana. Pagsulod na ko sa kwarto guys kay namatay na ang isa ka anak niya, wala na ko nadali akong gipump ang heart. Di na gid siya madali guys. Nag-milk si Inday. Unya na po dapit guys, mga alas 10, alas 11 ana ako na po ni siyang himan og kanang fresh egg. Kay ganahan man kay na siya kanang fresh egg bitaw guys kanang wala giluto. Hilaw pa siya. Mo na yang kuanong ganahan jud kay butangag asin gamay. Kami kay na iyang kuan ana guys. Kun tiluka kay sayang. Tiluka oh. Tilok niya guys. Hurot ang milk guys. Ito ang limpyuhan daan na kay para di ka limigason. Mami ra limpyo. Na limpyo mami ra. Para di ka limigason. Bi. Okay na. May. Tagaay sa kukog karton diya may kay kulang man ning karton ni Inday. Ga. Tagaay sa kukog karton diya kay kulang na iyang karton diri oh. Karton kay kulang iyang karton diri katong karton nga isa nga kuan dito gibuklad ambito. Kulang iyang karton guys, atong punan ni iyang karton. Galoy siya mong Inday, palangga kay ni mami ni ay. Palangga man ni mami si Inday man. Be, nagalaan mo dito, manasi. Hindi man yung mga siguro. Mura man nagibukla dito. Kulang man dahil iyang kuan di ay. Kunan na to iyang cartoon guys, kay yung mga anak guys o pugno be king simento luoy pud kaayo. Di anak na ko gamay itaas na to. Unya kay matuwang siya magkuha taning gamayng karton kay para kuan ani. Diri na to ibutang.
Di, butangan na to carton na to. Ay, Jesus Christ, natumba ang ko ang cellphone. Ay, wait lang guys. Natumba. Ah, kala. Abi, nagkuan mo ko Iatot man ni ay. Ano oh. Yan ni matumba. Tumba gyapon siya. Buang si puna ay. Ano guys. Day. Butangan na to carton diri day okay. Para imong mga anak day. Nya na guys ha. Butangan carton ni mami. Okay. Kulang ko carton imong mga baby oh. Bugnaw ang simento. Yan ikaw pagkuhaan pati ka karton dito. Na ha. Magkuha sa si mami karton, dira ra mo. Bit lang. Tangan na to di ari okay. Kuan man guys, kulang ang ihang. Na para dili bugnaw imo. Naman ni siya kuan guys, naa siya kaning noog amo ang ibutang noog. Ay, inana pa lang yan. Nanganak na among inday. Yung nagwapa ayo anak among inday na wapa ayo anak no. Loy kay siya pagkaanak ka guys kay. Kuan guys na naamon ko pagkaanak niya guys mga pila ka anak niya nga ning gawas mga ikaapat niya nga ay katulo niya nga anak ning gawas guys. Kay naamang ko guys kay luoy kayo guys kay pagpanganak niya guys hindi siya maayo guys mura pud ka ng tawo bitaw mga anak guys. Pagkahuman guys kita man jud ko sa pagpanganak sa kung magbulang na iyang kamanghuran ingon anak gyud guys. Mura ra gyud pug tawo guys nga 50-50 ang kinabuhi kay iya samtang nanganak bitaw siya guys no yung mga kuto kay nang gawas. Mo tong ginan ako kung ba na luoy kasi hindi nang gawas iyang mga kuto nga. Ako bitaw siya hingutan guys no kay magdisod ko kuan sa iyang kuto kay ang pangita. Pagpanganak ni nang gawas na iyang kuto guys mo to may anak us kung ba na nga luoy kasi hindi kay nanganak murag kanang kuan 50-50 pud iyang kinabuhi. Hello, ay, bananday amo ay, na 50-50, na kinabuhi na manganak ang inday na mo, ay. Ay. Ano man na? Inday na mo, oh, hi guys. Nanganak na ko guys, ana ah. Kaya naglantaw silang guys nato. Gina. Na hi guys, matabi. Na hi guys. Mana ko panganak guys, sa akong anak nga unang kabuk matay o sa 5 na lang. Nara guys, o gwapa kaayo. Ang amahan guys, katong ako ang husky nga sipat kayo guys, mao to ang amahan. Na si Inday. Anak na Inday amo. Na, congratulations Inday. Nakaanak si Inday og unom, galing lang ang usa, wala ka survive. Pero okay ra, kay naay 5 anak si Inday. Puros laki man siguro ni ang anak. Ay naay bayi. Ay laki. Kani. Ay bayi, naay bayi kani. Tan-aon do na akong uban guys, naay bayi. Bayi ni kani siya bayi. Kani
Lucky. Lucky. Allah, usara ka buok bayi. Usara bayi mong anak day. Lucky ang katupong namatay day kay lucky po to day. Ang imong anak tanan day kay unom ang tato niya namatay man ang usa. So isa ra ka buok ang imong anak nga bayi. Tanan sila puro lucky. Ang lima lucky ang lima. Yan, namatay man to. Muna nga. Isa ka bayi, upat ka lucky. No, very good. Very good si Inday kay naay anak bayi. Na, thank you guys kay nakaanak na ko guys. Sige na kay naglantos lang guys nimo na. Thank you guys sa kaanak na mong Inday Beauty guys. Ana, sige smile oy. Gihangak per mi guys inom ka water. Nga water ko ta water. And naman na ako ni siya water guys kay para guahon siya guys. Kay saradaan na mo ni ang kwarto man guys. Di man ni pwede na mabrihan ang kwarto kay pating istriktahaan eh. Ang amo ang iring nga si Piring iyahang gikuan bugno niya pagkakita niya guys kay si Piring manggod guys na anad diri matulog sa amo ang kuano sa amo ang kutsyon diri. Nya wa man kay balo si Piring nga nanganak siya nya ning ambak si Piring iyahang po nagyambakan abigin ako mabugat siya guys kay nang adlaw siya nanganak nagdugo-dugo pa. Giambakan niya si Piring. Buto gadagandagan into nabinamog dili mo uli kay kuan ra ba to nga miming ka nang luuran mo mulayas dayon ning gani kay ning uli pagkagabi kaganina ning uli gipakaon na mo hintawon naluoy na Inday na apaya ang among Inday na luoy kaayo na no maminaw ra ba ni siya istoryahan guys ang ano man kinsa man na nag-cry nga baby dira kinsa man na nag-cry ay nadatugan 1, 2, 3, 4, 5. Na siya anak guys nga white tanan. Gani iyang mga anak guys kay mo ani siyang ipangbaligya. Pag malutas ani iyang mga anak guys amo ni silang ipangbaligya guys i-porcel ni sila kay dili na namo makaya og kanang kuan guys kanang buhi guys kay ngano nagsabot nami sa kong banadaan guys nga dili nami mamuhi og mga kuan mga for babies kay pare lagi anang gusto mi mulakaw guys mga tumiglagyo di mi kalakaw kay makahuna man mi nila so balikan ni silang Inday nilas na namo ni sila nga buhion pag mukuan man gyud na ang atong mga for babies guys no ta kay balong mawala man gyud na sila dili nami mo buhi guys kay totally man pud kuyaw guys kay ang amo ang balay diri guys isikilid na islingan ang likod na islingan ang atbang na islingan niya kung mga tumiglagyo na man po'y solar di raman pod ka ng itngit among balay so magkalakaw-lakaw na gini og lagyo guys pag wala na may nahunaon bitaw para na nila naa sila di mi makalakaw bisan ganik sa tuburan ra gani mi guys pag unahuna may nila mo dali mig uli kay tungod ani nila kanang mga pare atong nangaligo mi og dagat atong Saturday guys o imbis nga overnight dito wala kami nanguli mi wala mi nag-overnight kay mag-overnight mi unsa kinsa mi mo pakaon nila pagkaugma nya manguli baya pag overnight mi manguli mi tag alas 12 baya mo to nga wala mi nanguli kay nagunahuna pa mi ni Inday kay buros kay mga nakay na baka makaanak unya wala mi na unsaon na lang luoy kayo mo tong nanguli jud mi guys giuli gyud namo si Inday kay luoy kay si Inday na saon na lang mga anak unya wala mi bantayanan man day kaayo ni siya mga anak guys kay pareha tuon ang anak siya guys unya butang natugula mi di patay to yung anak tanan ato kay way makabantay kuhaon na ko ni okay para kung ikuan sa uluhan ni Inday kay kuan walay cartoon yan nag-anda manggug ko og mga cartoon guys kay kung mga anak ay og mga anak sila la og mga anak sila guys naara dayon cartoon ikuan si wako si kuan pod si sani si Mickey pod nanganak o di na siya cartoon dito mo nang nag-andam ko cartoon tagan akong giandam cartoon nangayo ko sa kong mango din tamong silingan po di sa atbang nangayo sa kong cartoon na ano man naghilak nagdidi man eh ang usa wala ning didi natulog
Kani okay, kusog ini. Kusog ini siya matulog oh, kaning puti. Wala siya ning didi. Nasa sa bilahan sa iyang mama. Nya basa para ba ning bilahan sa iyang mama in tawon. Mo dili. Didi. Siguro kakatulog di ka mo didi. Nabusog ng isa oh. Nabusog ng isa. Relax na si Inday pod kay busog na pod. Na baylo anak. Cute pa kayo sa itoy guys. Embot layag dadagko ni guys. Mga nawong ani. Mausap ang mga nawong ani. Siguro na apoy naliwat ni Inday ani. Asa kay naliwat ni Inday ani. Inday. Ang akong Inday. Inday. Tulog na ikaw. Matulog. Puribuyag kayo ang tiyan. Parting busuga. Matulog na ni siya. Mana siya didi guys. Ang puti oh. Hinay siya mo didi. Anak dahil kay parang kadidi mo anak isa. Ang isa natulog. Makalingaw guys. Kanina guys, samtang nang limpi mo sa birding house, akong nauna na akong Inday in tawon. Kay ginoo ko, ginalang gina siya gatiman nun. Akong ginon ilang amahan guys, kung larga Mexico, timanon gini niya ang kaon ni Inday before siya matug trabaho. Pinlan gini niya pagkaon kay hapon para ba siya muuli. Uy, ginoo ko, hapon pa muuli. Saon na lang. Munang pabinlan ako pagkaon daghan guys kay hindi ani ka okay kuan wala pa natutuyan nara. Naro kuno. Yan na. Hindi. Ano na silang simod ay guys, kana magdidi sila. Wala sila kakita ang ilarang simod ug ilang ulo may ilang murag sungayo nila ang didi ba kay para makita nila. Kadidi na siya. Kadidi wala pa di ay. Tara. Nadidi na. Sige lang katulog guys. Uy. Nabay na Inday kay gabi na Inday. So bye everyone. Diri ra tataman. Salamat guys sa inyong suporta sa pag-like and share sa ko pag-follow sa akong Facebook page, Facebook account, sa akong Reels TikTok. Thank you so much yung pag-subscribe sa akong YouTube channel. So amping tang tanan guys. I love you all. God bless. Bye everyone sa mga taong nag-support kanako.